Guys, magbuntag mga kabay, mga pumidiri nag-vlog sa akong channel. Birthday sa akong apo, naghanda mi og pinobre, pansit, kinilaw, kinamos na nay kamatis, kamuti, saging, bugas nga mais, mong salusaluhan, pinobre ra. Pakit on mo recipe nga kamatis with pinamos. Mag kuantag sili atong butaron ang sili. Na sili. Oh, sili. Taron na sili. Oh. Sago lang dia. Hindi naman ako gas, malam na ako gas. Ya, para usara kag isa. Pili na siya mag kanya-kanya pa ang kugisa. Sahon ra. Ano siya ay sili nga kung sa kuwan pa ni suna pa ni purok limonyo. Purok limonyo. Ano sili nga demonyo. Kalang guys, sobrang kalang. Kung kuwan pa ni demonyo, impierno. Init kayo. Sagol din niya sili din, na demonyo, na ikuan, na anghel. Kaning demonyo, mo na violet. Violet oh. Violet. Ang anghel, mo na siya yaw, pula ang rin, sili. Nagkano to sili kay para halang kay ba? Kailangan sila mo tuslog sa saging o kamuti. Sige naman. Sige na, itak ang klaro. Tingin na yung kung mau init na. Yung ugasan. Ay na. Gusto ko ang nagkuhan. Butangi og yung mainit na, butangi mantika. Mga suki, mga kabayar, so grabing sili oh. Halang ka ni siya. Pero wala na sa uban nga kahalangon kay ang uban lalanon nga sa kayahong. Tuwa diri nagmayra ni mo sili-sili. Hala na siya kabayar, mga suki. Kung may kabalik o vlog kay Piki man panahon sa ay kuan kondisyon kapoy way kondisyon ang atong lawas nga mag-vlog karon ra. Asa kang awas ani ay awas da na may awas lagi dia. Oke, out deh.
minutes later. Hello mga kabayers, mga suki. Nagpainit siya oh. Okay. Di ini. Inis pa man eh. Okay. Ah, Gani, di lagi. Kuhanin mo may din. Dili mo. 12 seconds later. hello kabayers, mga suki. Oh, nakakuluto na kayo. Hindi makita ng iog kayo. Ay, tangi iog bagit. Igat kayo. Oh.